Another ride, another shades. Welcome back mga higala, and today we're taking you with us sa isa sa pinakakanindot nga isla diri sa Pilipinas, ang Siargao. Sulit kaayo ang 15 hours biyahe tungod kay pag-abot diri, gi-welcome ta sa katinaw sa dagat. White sands o mga spots nga makapahinumdum gyud sa beauty of God's creation. Kung nagplano ka to visit Siargao o gusto lang ka makafeel island vibes, stay tuned kay ipakita na ako ninyo kung sa gyud katsada ang adventure diri. Let's go explore paradise together. Wow! The beauty of Siargao! Woo! Let's go! What an adventure! What a nice view! Good morning Siargao. Para sa unang adlaw sa atong laag, gamit nato ang Fazio nga atong giabangan for only 450 pesos. First time nato makadrive ani nga motor o bali dala review na lang sad kung tipid ba sa gas kung dalhon sa long rides. We're preparing guys para lakaw na ta. Alright, let's go. Pwede ra wala helmet ay dire? Ilang lang helmet yun. Kos, pare makawala mo usa ka helmet ane? Naman ko backride mong god. Nako backride. Bawal nga wala helmet rin no? Ha? Naon. Para lang katong full face? Wala kay ngani yapon? Pwede ra yapon. Kanina ra. Pwede ra makani. So katong gusto magmotor para maglaag diri sa Siargao, make sure nga nari helmet daw. Kay dakop gyapon diri. We are good to go. What up, homie? Ready na pre? Ready na pre. Ready? Ay, sana all! Sana talaga! Here we go! God bless our way. Stop for gasoline. Special. Full tank. Yeah. Naraw mga motor oh. Sa mga money dire na ay mga dagang kay mga abangan nga mga motor dire. This one nakuha na ko for only 450 one day. Pila ilang 300? Oh. Yahoo! Ooh, weather be good to us today. Bintahan na lang, manig ang Siargao kay dili kay init tungkol sa mga kahoy. Maski toto kay ang init. Dili na kayo sakit sa panit. May mga kahoy. beauty.
Welcome to Pilar. Lang ko maasin. Mountain view. Muna nila. Mountain View. Maasim. Maasin. Maasim? Maasin. Asin? Charo. Hindi na kayo. Picture ganit ko. Nami karon sa first destination namo is Maasin, Mountain View. Ang gina pa picture dire. Ang gini hunong picture sa lugar. Mau disikat sa mga sir. Sa? Saya man rin ba? Ba? Dobi kasi ikaw mo yung naabok. Kanang sikat. Kiligid sir ang sikat. Ang iyang kasikat, ako ipasa niya sa kuha. Ay, pero siya gyud siya. Pwede pa picture mo na. Kauban sila. Ayaw to sir. Ikan pa si Mandaluyo. Asa mo padulong sir. Ano sa isak ni kanay isak yan sir? Dili, mga motor mi. Nag-abang mo yung mga motor. Kanag ay pasyo sir. Pasyo ako Pasyo, ang pasyo 500 na raw no. 450 ra. 450. Oh. Sa anda click sa mga 350. Sa tinawag ang pasyo, pag magsakay ang pasyo, puti sigit ka. Nindot sir, uban sa picture gani. Na, picture na okay na. Ayaw sir kay kanang ida sir kanag naida pasyo kay kanag nagpasyo sa sir kay tulo man ni asawa sir. Sa grabe ni nabilidad sir. Mao gyud na tulpo ni. Kanang ida Ikaw na. Chuy sa tanaw no, gapasyo tanan. Wala ganyan na, nagapasyo sa tanan. Wala kay kusog ba eh. Abot lang, feeling lang nako. Basag, ang makina ba ta ba? Masa ako 50, gusto ko mo throttle. Wala na makina ba? Bro, way kusog. Pagkusog na yung dagan. Pag kung ba piga pa ko? 50 na pataas. Bro, ang makina ba? Bro, wala-wala. Sig, ingana lang style. Pancho na, motor na ngayon, klaro kayo. Hindi, masaka, gano'n yung giguan. Kaya dapat mo ya motor to, ano ba yung makina na? Pag mo, gali, wala na. Nalilip mo sa'yo. Ba? Ha? Dili, kagaya di oro. sos. Hapit ra. Pero, dollar man pod. Dollar man pod. Silingan nag-Mindanao. Kanang Sigo lagi daw. sige mo na. Okay. Siyempre. Picture pa to ah. Oh, ni sikat sir. Mo na. Oh, kanang. Ay, blagan ni pre, kay sikat na ni siya Wala dili. na, nina ra. May kanas kuya, ato na mo tuyong sa likod. Anana yan sir. Ang tataya ni foreigner, anana yan ni Bisaya. Okay, lago. Okay, di wala mo backward, wait. Then, when I close our cover. Sir, takpan mo kamera, sir. Doon ko takpan mo. When I close our cover. Ikaw pre. Okay ka na. Kay duwan ikaw mo giman doon. Ikaw ka kadari ka na. Ha, diri balik ka, balik ka. Diri ikaw. Diri ikaw. Sige na mag-cover. Sir, ikaw na lang. So kung magpa-picture mo dire, pa-drone, manual drone mo, dire mo sila. William Sargao! Woohoo! Okay, kaway. Yay! Woy! Kung mag-man-drone mo, tama ka to? Drone man? Man-drone? Human drone, sir. Human drone mo, dire mo. Okay, sir. Sa Maasin, Mountain Mountain View. Si Kuya Marvin. Kuya Marvin, Marvin, Kuya William. William. welcome to my vlog. Yay! Salamat! Okay, another destination na pod. Let's go. Ay lang kayo hilap. Salamat!
Next destination. We don't know again. Kabalo sa sunod. Let's see. Another view. Tourist spot to visit. Sa mga gusto mo palit dire, dire ta. Puno ta kadyo dire. Magsakay ba ta dire? Magsakay ta dire? Kasi ngalan dire? Maasin River. Another stop, Maasin River. Itong mga ni dire natay kuan, dire ni parking ng motor, kauban silang kuya mo bantay. Na surfing lesson na. With drone shot. Let's go. Sa itong explore kung sinadre. Pumps. Kasi tawagan na, wala? Saang. Saang, ganag mga saang. Tagalog eh. Bro, first time mo mukha na pre ah. First time gali. Mo ba? Masalam. Right. Aman to sila. Aman sila. Aman sila nangaog. Nadre. So natay entrance dire 30 pesos per person. Kung gusto mo sulod dire sa Maasin. Hi, good morning. Hinahinay lang mo dire kay basa ang kuan sa mga tagak mo. Morning. Sir, baka gusto yung picture sa taas dito sa Dire? Oo. Gusto nyo magka-picture. So pwede raman ba? Musaka o naibayad? Wala sir. Pwede na musaka. Pwede po mga motor. Yung lansa. Yung sorry ko naka-portrait eh. Naglingkod ko dito. Bili magmatagak ko eh. Sa Hey! Hey! Ah! Alright. Kami duha yan. Look. Ayo dili ko diya, diri lang. Lang. Abi na ko. Laka. Hala. Unsa to? Ang kuan ka ng dili ka ng Stick. stick. Dai muligo ka. Taas ka stick. Mabawara to sir. Mabawara man yan. Sa picture sa mundo. Gali picture sa migamaya palihog. Kung gusto mo magpa-picture mo dito, ihangin yung kagulingon. Ito bantay lang matagak. Noon, naman tayo mga rescuer, kandam. Beauty of the place. Oh yeah. Dayon din mo na kargahan ba? Dayon lagi na. Nagay ko. Nagsigaw lang may Germany na pagbalik. Siya lagi nang tinuod niya kuan ba? Ano tawag ni pre? What do you call this? English naman to eh. Mangrove. Nani pa. Okay, thank you very much for maintaining the beauty of this place. Beauty of nature. Yup, God's creation. For maintaining it. Beautiful girl, wherever you are. What's next?
I don't know. Where? We'll see. Ah, naman take one day. Yay, hi! Hello. Hi. Hi. Bye! Huy, love, pastilan. Sabi ay. Kuratan ko. Saan ko eh? Kung yung kuratan mo? Uy, singkot yung sibang ko. Dito, balin. Hindi, here. There. Nasa ano dia? Pamunta na ko asa sa CR si mama. Kalibong na po ka? Ay, pasobra inom lagi. Yung kainom, Kim. Dira man CR dia. Next destination. Lating sila lang, lating si Pao. Saan yung ngalan sa destination? Wala? Wala ta kabalo? Dito man ang pumuko. Mabungking kang. So, paingon mi karon sa wala mi kabalo. Wow, scenic view. To apa sa cloud 9. Kani dire. Dito ang cloud 9. Dire wala kabalo, wala may kartula. To Sayak Airport. Kaya ba kanay ugban? Saka. Silingan ako, nabot rin. What a beautiful day. Thank you, Lord, sa tsadang weather today. Wow. Ugno kay, kung ba? Agian may nga nga area, no? Dagang kahoy ba? Welcome to Del Carmen. The best kasi gamiton ba? Dili siya sakit sa likod. Dili ka mag-straight. Relax na siya. Perfect yung weather ka, no? Dili kay init. Sakto lang ba? Dagko man good. Okay, we are here now in San Isidro. Wow, okay. Dili kay kumayog langoy lang. Kabalo lang ko palutaw pero yung daw langoy nga kuan. Dali ra ko kapuyon. Wala ko'y proper technique. Welcome to Pacifico Beach. Over. Mga ligo ra ta dire. Oh, ligo ta dito. Pili gapon kung gusto ka mo try yung surf. Surf pre. Bro, surf. Experience man na. Surf ra, maglabar ko gamit ng surf. Mura ko. O galingon na may mong giyo na pre ha. Kung gusto mo mag-surf dire mo pwede dire. Ang ingon sada dire kay walay bato. Pero kung gusto mo og surfing gid nga area, ang Cloud9 daw. Batuon lang daw ang dagat. May kita ka maligo? Let's go surfing! Ay, kadlok. May chance na nimo makakuan. First time mag-surf. Ilan ko sa ngalan sa akong instructor. I'll try mag-surf ko karon. Okay, practice na ta guys. Practice. Ha? First time mo sun. First time. Only ko practice na diri. Alright, let's go. Right handle diri pa atubang right diri. Ang left. Mama, magkamot ka sa sir. Tunga kita ang mito. Ana bin, then forward balance lang. Ano lang sa layo. Sapa sir, sapa. Dapa daw dito. Ang takalab, tapad niya. Dito forward. Gino. Jari ba jari? Sa kilikili yan. Oh, pag lang ko push, ana nga tang lawas pa up. Ana, right. Ito lamang. Naka sideways. Sa up. Left.
And then. Amba dyan mo rin. Balas lang ha. Officer account, sir. Hey. Gunit. Good na lang. Lagi ni siya dakong bayad bata ko. One, smile ka na yan, photographer. And then ready, sir, ready. Ready, pose, hinahinay lang. Right, right chair, right, naka-sideways. Right chair, ana, push up, left. Ana, ben, ay parang filmer. Ana lang, angat ka ba, angat ka. Filmat! Tanaw lang sa layo ha. Report lang para sa chair ka. Gagaw. Ano na ako? Ano ako? Ano lang. Tinganan ba ito, sir? Kalmas sila. Benji. Oh, pani. Lang okay. Ang Pani. trainer ni 21 Shades of Blue. Okay, sir. Ilan na lang ma'am, tulo sila ma'am. Ulog wa ta, alas 12, Gis. 10-12. 10-10. 12-10. Okay na, apay may atong demo kibali mga 5 minutes. Okay. Kung gusto mo mag-surf, pwede dire, mga beginners. Wala na balance ng yun. Atong gibuhatan natin ito. Balik mo lang ang mag-save. Sa tuwa na right ito mo natin. Tayo, instructor, umani mo dire. Hindi mo sa Pacifico North Siagao. Kita si Kuya Yan Pani. Mga beginners, dire mo. Before mo ito mag-cloud 9. Kaya crowded daw ditong area daw. Okay, tayo. Joy, apoy lang. Hanga tayo. Oh, hindi to eh. Boss, salamat ha. Nangitom na. Oh, ba maligo ka na adlaw. Farm area. Pag na kay American gali mo kaway ko. Or ba si dili American? Para ma-feel nila ba ang presence sa Cagayan de Oro ba ang friendship. Magpabilin bisag asa ta madto. Dili lang sa Cagayan de Oro na to i-feel sa atong mga bisita how friendly Cagayanons. Kung asa ta madto, friendly gyapon ta. Mahawit kita sa imo. Balin di ko pangko. Da. Moro Siargao, here we go. Picture ko dito. Picture ko lang, dadalop. Kalami sa feeling nga makalaglag tangalayo sa realidad. Na-enjoy lang mga moments o ba na itong mga higala. Kumdam ko pohon. Makabalik ko diring dapita o ba ng akong pamilya. Hi, Kalami. Salamat Lord sa higayon nga ipatilaw minimo yung taon aning imong mga talanawon. Dalaigon ikaw kanunay o Diyos.
Nice corn. What a perfect view. Liko sa nang gamay kay para makita ang view. What a nice view. Tipid kasi gasolina ni ba? Ha? Tipid kasi gasolina. Pero masuggest na ginako ni sa mga viewers na to diya nga magamit ginaning ano, Pasio. Kasi ang tipid siya sa gas. Ganina na may gamit ani. I-full tank na ko karon no until now. Naka-full pagyapon. Wala gid mi nibawas iyang bar. No, comfortable gyapon sa gamiton. Good for touring gid siya. Pang tour dire sa area. Tak-tak Falls. Ay nami karon sa Santa Monica. Taka-taka Falls. Oh. Saan yung ngalan ni? Ito sa muna tak-tak pulso. Ah, Tak-tak Falls. Ay, wala pa ko kabayad. Hindi pa ko pwede masulod. Wait, ato pre. Ha? Ada ba? Tipid ba eh? Tipid man ang kanang mga kuan. Sa'yo mo ha? Tipid. Isa ka kabarang nakuha pa. Sa ba? Oo, gid ba eh? Tipid kayo ba eh? Tipid man ang kanang kuan, automatic. Sa Ba? mga EDB pre ah, grabe. Adto kog biga pre, 320 ra kung tubil gikan Libuna, aw laturan. Balik pa na pay duha ka bar. 320 ra rin. Naputang. Inamay duha ka daan bar. Pila ka liters? 6 liters ang kanfoltang. Ayo. Ayo, baligya. Yes. Laro pa. Ako lang tong karon laon. Hindi ka bro. Big, kasada kay pre. For drone pre. Wow. Ano sila baby? Nice view. Una ka na kay napay sa kalas ni kuan tuan. Ayaw na palabi mo, agoy. Lubat na. Sigara po natutong siko eh. Wala pa siyang sino, Rodrigo de Elkid. Ayaw pa burakay na yung mag-islamo pa. Ay, para. Biboy dali ra si Biboy makisusurya sa iya kay makinisinglis na pero si ay kini kalungin. Ala, napeskilaon sa una, magbilaan. Di mo masunod. Bora yun na pa may communication. Alright. It was nice an experience. Be here at Tak-tak Falls. That's it for today. Paulit na mi. Lamig and tubig. Hindi pa, pungko-pungko pa ta. Ay, pungko-pungko ulit kita. Pero sa Tak-tak Falls ba? Yo, time check. 2:50 PM. Lamig ang tubig dire. Tak-tak Falls. So, madto na pag may pikas. Another spot. Sa to ang area ang atuan? Pungko-pungko. Magpupungko. Magpupungko ang area. Spot. Saan yung buhaton to? Dagat, gapon. Baligo ka ba? Magsige yung tagaligo ano yan. Kita. Daw, yan. Dagat, parat, One tabang. of the famous tourist spot, gapon. Ah, okay. Famous good siya. Magpupungko. See you there. Pre, naraman lagi. Adi na mo? Hey, okay. Napasan kay kulan. Oh, kung sa lan. Gusto ko kami andalan. What an adventure!
Ano kayo? Takot sa nawong. So, walang helmet. Naka kuandra. Sana nga helmet gali. Ba't helmet ra? Wow, yung pagi lagi. Ay, pag ano eh? Aso. Tunog. As long as we're safe, nakaulit taron, and that's good enough. Pila. 50 each? Ay, naka, mapobre man yan eh. Sakit sa nawong. Shortcut. Hoy! Hello? Okay mo ba ta? Kaya ka ba? Grabe na experience mo ay Sila po nang kasama. Ulit ta ulit! Sakit sa nawong. First time na ako! Ah, apasa bre, apasa. Allah! Sakita eh. Lah, maya ha. Pwede mangihit na lang sa pantalon? Pasilong mo eh, ulan. Ano yung try ka ba? Nanto, nan. Experience. Welcome to Magpupoko! Yeah! Bagatog now! Puro okra. I love Siargao! Nah, struggle is real. Pero, worth it, Japon. Magpupongko, Siargao. Pungko mo siya kapon. Yes! May gaya kay makapungko, gede ka. Literal na pungko-pungko. Kaya pagkapagi ang atong tuhan. Ulan mo ba? Kung ano yung diri, ang plano mo ano diri, gusto mo yung mga kung ano diri, may sleep pool. Iwag kaya ang tubig. Mambang. Lalar, maganda matulog ko. Ni hao. Ni hao. Meow meow. Uy. Masa naman eh. Airphone! Mga balakaw. Perfect. Lah. Na-change lagi siya. Nausap pag anto nga. Sorry. Joke ko to ha. Hindi ko tawa pre. Walu-walo. Si tawag to, walu-walo? Kasi English. 8-8? 8-8. Sige, pre. Pre, to. Kasi walu-walo. Kasi English dali. 8-8. Ako mo lang may paguyod ko lang. Di maguyod. Ako nga ma... Ano na lang kapag